Welcome sa among simbalay! Kawang pulo, sukat sa sinugdana. Kanimo namugna ang tanan, miabot ang kahaya o kanako nagdanan, imong trono gibiya. Dawaton ko ikaw, sa ngalan mo may kaluwasan, sa ngalan mo may kapag-uhan, sa ngalan mo may kataukan, sa ngalan mo Jesus, sa ngalan mo Jesus. Ang pulo, sukat sa sinugdana. Hi! Magandang araw sa lahat! Thank you for watching this mini vlog. And don't forget to follow this page and then like and share my videos. Thank you and God bless! Goodbye!